mga gustong mag-jogging drama sama Gi-anunsyo sa Davao City Sports Development Office nga opisyal ng Ablihan sugod karong Domingo, Hulyo 26 ang car-free Sunday route gikan sa Roxas Hangtod sa Bago Coastal Road. Human na human ang mga konstruksyon sa Department of Public Works and Highways kung DPWH ug inspeksyon sa City Government of Davao. Matug pa sa Davao City Sports, ang ruta mahimong magamit matag Domingo gikan alas 4 sa kaadlawon hangtod alas 8 sa buntag. Diin ablisab ang maong ruta alang sa mga siklista, runner, jogger, walker ug uban pang motambong sa car-free Sunday aron makahatag og luwas ug angay nga lugar alang sa erhisyo, kahimsog ug kalingawan. Ipahinumdum sab ang publiko sa pagsunod sa hustong linya sa dalan, pagrespeto sa ubang tao, paglikay sa lumba og delikadong binuhatan ug pagtabang sa pagmintinar sa kalimpyo sa maong lugar. RMN News